Nagigatigom kang Mayor Samsam Gulya sa Talisay ang kanaguan sa Metropolitan Cebu Water District MCW kang nabuntag. Una kining higayon nga taga MCW nga mi bisita sukad nga bilingkod sa katungdanan ng mayor. Human usab kini sa mga yangungo nga dawat gikan sa mga Talisaynon nga sila manunta ang gikuhaan og supply sa tubig sa MCWD apan padayon nagnihit karong supply sa mga lumulupyo sa maong dakbayan. Ang taga MCWD nagkuha og 50 million liters nga tubig matag adlaw gikan sa dakbayan sa Talisay apan 15 million liters lang ang gitagana nini alang sa mga konsumidor sa mong dakbayan. Ang Talisay nagkinahanglan og 38 million liters matag adlaw hinungdan nga nihit gyud ang supply sa tubig sa maong dakbayan. Nang hinaot ang mayor nga nangitaw pamagi ang taga MCWD aron masolusyonan ang maong problema. Lipay lang ko na ni-coordinate sila. So moving forward, I can let them meet my council. I can let them meet all the barangay captains who face all these problems every day to find a short-term and a long-term solution to all of this.